Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, BKU Nora Tabuada, Highland Confectionery, Kathy Kailan, Carmelita Mabini Flowers, Stole 148, Normerta Buntilao. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, regular donors, choir members, pilgrims, offerers, volunteers in this Holy Mass. Healing, Nathan Tamaso, Jaime Rosauro, Joel Taok, Tati Sigura, Eduardo Aya, Joseph Lim, Susie Padrigano, Florencia Ramasasa, Proctoso Ibanez. Birthday blessings, Mrs. Carmen Cañete, Gerald Aznar, sa iyang 32nd birthday. Pasalamat ni Attorney and Mrs. Nilo Ahat on their wedding anniversary o birthday usab ni Angeli Ahat. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahuling dayon, Conceso Go Macias, Guido Nieva, Pampilo Dalion, Maria Luisa Gagnon. Mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai ug ang mga kalag sa purgatorio. Glory and praise to our God, who alone gives life to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Ngalan sa mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Hinauto ni Santos nga Misa, sumala pa sa itong entrance song would bring blessing sa atong tasatag sa kinabuhi with this Eucharist. Lay pa ninyong nagsimba karon sa inyong tasatag sa kapanimalay. No? Blessing of peace ang takalinaw nasa inyong panimalay. No? Diya sa sakos panimalay. Usab, sa ubang mga igsoon na ito karon, blessing diya sa inyong mga endeavor, sa inyong mga binubuhat adlaw-adlaw. Karton terang nga dinhi, mga igsoon, para maandang kita pagsaulog ng Santos nga Misa, atong basulan ng atong mga sala.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala, dadong adtos kinabuhig dayo. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Bukanan sa iyang mga tao, dili sa yuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makakagaw sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imo himaya. Ginoong Jesu-Kristo, tungtungan na sa Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, karoy kami. Ikaw nagalingkod sa doon sa Amahan, nawagan ang kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Diyos, ikaw lamang ang labing alangkod, O Jesu-Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, Magampo kita. O Amahan, ginapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan diha sa imong kaluoy pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma. Ug tabangi kami pagkugi paglakat nga nas kinabuhing tunhay. Nga imong gisaad sa pagpadangat sa kalipay sa imong gingharian. Pinaagi sa mo Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa mga numeros. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod ug misulti kaniya. Ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises ug gihatag kini sa kapituan ka pangulo sa Israel. Sa diha na kanila ang espiritu, nanagna sila apan sa humubo lamang nga panahon. Duha sa kapituan ka pangulo nagpabilin didto sa kampo. Ang usa si Eldad ug ang usa si Medad. Ug mikunsad usab kanila ang espiritu.
O gapil sila ni atong gipanglista aron wala sila makaagto sa tolda. Busa nanagna sila ngadto sa kampo. Unya, usa ka batan-on midagan ngadto kang Moises og miingon. Si Eldad ug si Medad nanagna didto sa kampo. Og si Jose nga anak ni Nun, alagad ni Moises og iyang mga sinaligan miingon. Sir, santaa sila. Apan si Moises miingon kaniya. Nasina ka ba tungod og alang kanako? Kaayo unta kung ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan ug silang tanan mahimo nga mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nag-aalim sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag o kinaadman sa tao nga hiyano. Sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Bisan ang imong sulugon nagabantay kanila, makugihon kayo sa pag-amping nila. Apan kinsay makasusi sa nakulang, linisi ako sa akong kalapasan nga tinaguan. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Kamong mga dato, panghilak ug pagminatay kamo tungod sa mga kagul-anan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nangadunot ug ang inyong mga biste gikangutkot sa anay. Gitay-an na ang inyong mga bulawan ug salapi ug ang taya niini mahimong saksi batok kaninyo ug sama sa kalayo magaut-ot sa inyong lawas. Niining katapusang mga adlaw, nagtigom kamog mga bahandi.
Pamatian ninyo ang tuwaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo ihatag. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan, luho kaayo ang inyong pagpuyo ug nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatamok ninyo ang inyong kagwalingon, tagana sa adlaw sa pag-ihaw. Gisulutan ninyo o gipatay ninyo ang mga taong walay sala. Wala siya musukol kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Juan miingon kang Hesus, matutudlo, nakita kami mga tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan. Ug sanit dili man siya kauban nato, gibadlong na mo siya. Si Jesus mitubag, ayon ninyo siya pagdidi, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan, nga magigsultig daotan batok kanako. Kaya ang dili batok kanato, dapig kanato. Timanin ninyo kini, ang mapainom ninyo tubig, kay kamo iya nako, makadawat gayod o ganti. Kung mahitungod di ini mga bata na nagtuo kanako, may paso sa katao nga hiktan o sa kadakong galingan nga bato ang iyang liog o itambog siya sa dagat. Kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Putla kini. Mas maay pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kay sangkap kag kamot apan may adto ka sa impyerno. Ngadto ang kalayo nga walay pagkapalong. Kung usa mo ka tiil mo ay makapahimulag kanimo gikan kanako. Putla kini usab. Mas maay pa kanimo nga magsulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil kay sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. O kanang usamo ka mata mao'y makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Mas maay pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata kay sangkag kag mata paitambog ka sa impyerno. Dito dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Diyo sa katao nga namatay. Pero giyukman siya nga malangit. Mao nga sa pagpadung niya nga to sa langit, sa ganghaan sa langit, sa pultaan sa langit, tudla gitagbo siya ni San Pedro. Gi-welcome. Pero sa pa sa musod sa langit, nangutan na San Pedro, ningon siya, San Pedro, kinsa mo na mga tao nga naasod sa langit? Siguro mga Katoliko ginaano? San Pedro, may Katoliko dire? Tingali mga born again na. Kaya ingon mo sila nga, unless you are born again, you cannot enter into the kingdom of heaven. Di ka maluwas sa born again. Mga protestante, wa gyud na sila dire. Kinsa man ay Pedro, sa mga Muslim, mga Buddhist, mga usa ka
Mainasudi sa, asa na sila din eh. Kinsa naman Yesus sa langit? Yung Espiritu, ang sud sa langit, mga tao kini nagagikan sa tanang suok sa kalibutan. Sa langit, way tinuhuan na. Mga tao rin sila nga mga anak sa Diyos. Sa langit, wan ay mga tinuhuan. Everyone is welcome ngadto sa langit. Mga son, ninod kayo sa balita karon nga ato sa tupapa to sa Amerika, no? Gikan siya sa Cuba, itug pa siya sa Amerika, unya karon siya nagsuri-suri na diha sa Amerika. Nindot kayo ang welcome sa mga tao nga to, mainiton kayo bisan mga dili Katoliko nihangop diha kaniya gyud. No? Tungod kay pagtan sa tupapa muro man sila bisan sila Katoliko ba muro it is their pope. Muna gitawag siya people's pope. No? Sa tupapa sa katawhan. O makita nimo tungod kay ang ihagong mensahe gyud makita nimo mo man nga nagpakita niya ba nga ang atong simbahan, no, is open to everybody. Open. Abli alang sa tanan. Gani, nakita man nato siya nga sa pagdibut-libot niya sa tibok kalibutan, iyang gihimamat bisag kinsang mga leader sa kalibutan, mabisan kinsa ug bulog. Nahibaw sa kita nga sa iyahang awhag ka nato pagka sa tupapa niya, pung pa niya nga ablihan gyud nato karon. Ablihan to atong simbahan haron mahimo kining dangpanan sa mga timawa ug kabus. Nagiawag ta niya mga Kristiyanos nga ablihan ato kasing-kasing haron lagi kini sa atong kasing-kasing makatagamtam ang mga timawa ug kabus sa gugma sa Dios. Di lang ka na, labi pa ka nung kanahuna nga atong sa ulogon niya ang Year of Mercy, no? O siya pa sa tupapa, iyang giablihan ang pultahan tuburan sa grasya sa langit. Harong kato mga tao nga gitawag to giyamiran sa kalibutan ba somehow tungod kay sila somehow is condemned here and there. Mabitaw unsay tubag niya sa pangutana sa media nga unsa man ang imuhang pagtan-aw sa baruganan sa simbahan bahin sa third sex. No? Unsay po sa papa? Kinsa mang uri kong muhukom nila kung kini sila naning kamot sa pagmahal sa Dios. Wa mo to judge. Kining gitawag nato karong sa problema karon sa diborsyo, no? Sa mga tao nga nagpuyo-puyo, nagdiborsyo. Unsa may karon pug sa tupapan ni siya. Ngaunta kini sila di nato lisod-lisoron ang ilang pagbalik sa Ginoo. No? Di lisod-lisoron ba? Haron madali ang ilang pag-reconciliation with the Lord. Tabangan nato silang mabalik diha sa Ginoo. Ug alang para sa mga tao, mga abortionist, itong mga nikuag abortion, ingon siya, ang tubag ni ini, ato silang taga og kaluoy og pasaylo. Kaya giawhaw mo niya tanang mga padag diyo, ganito iga karon nga mo pasaylo gyud nining salaa. Pakita gyud nga ang simbahan murag nibati silang mga pag-antos ba. Muna nga unta sila pasayloon nato haron sila makasabot ba nga makatagaan ng kahupayan ng ilang kinabuhi sa ngutngot sa konsensya tungod silang pagpatay sa mga batas na tiyan ba. Kaya tingalig kung sila makaamgo ni ini sad nga unsak importanteng kinabuhi niya din sila mapatay sa mga batas sa ilang tiyan. We're all welcome. Muna makita nato sa itong Santo Papa. Sa Ebanghelyo mga igsoon, nakita nato nga si San Juan ba, nareklamo ni Kristo nga, nireport siya nga, naay tao diya, nga
dili sakop nato, pero noon sa man ni siya, nangayo masad, no? Ginagamit na ba imungan? Niya ilang gisuwan o did-an ta. Pero sa po ni Kristo, ayaw na sila did-e. Kini sila, ha? Kay sila ang buhat o maayo tungod sa kungan, dili bato kanato, kundi uban kanato. Ayaw sa did-e. Si Mother Teresa, no? Sa iyang trabaho sa gitawag itong pagtabang sa Matima ug Kabus, gisaway siya sa mga Kristiyano. Sa Kristyanos yun. Nag-iinan siya, unsa man ka, katolik ko ka, Kristyanos ka, nganong to ang mga katabang sa gitawag itong mga Muslim, tara na ba? Yung tubag niya, marugin niya sa, wa man ko na mutabang, ang sugos Ginoo mo pagtabang sa isig katao, maning hinahanglan. Muna nga, ang gitabangan ako, ang mga timawa o kabus. Wa ko magtan-og Kristiyano o Muslim. Kunili ang nanginahanglan. Sa parokya, nga akong kalagaran karon, doon ako problema nga kasagaran nga sumbong sa mga chapel leaders ba? Kanang sa mo ang pag-develop sa Christian communities bitaw, kanang mga Kristiyano katilingban, kanang silingan na bitaw sa to ang mga lungsod, no? Na mga kapilya diha. Doon na problema ingon. Nyor, unsa man na ni? Nasa mo ang sa pundok na magilaig tinuhuan ba? Gusto na bang ma-appeal na mo? Sa mga membro, may ingon nga, ayog appeal, ay kailangan itang tinuhuan na. Pero ingon siya, ang kaayon na mga tahanan nyor, kailangan itang tinuhuan ba? Magtinabangon magkaayo, mag-cooperate magkaayo. No? Maayo kayo gawi. Kinihinuong sakop na mo, ng Katoliko, sus, pagkabulbulan, labakira, mas di pa mo amot. Unsa mo na ito ninyo? Unsa mo na ito ninyo? Ko, by all means, welcome them in town. Kitiman ang unang sugo sa Ginoo gyud labaw tanan mo gyud ang paghigugmaay. Mao na siya. Di di patukod og kapunungan sa kapilya, kundi ang paghigugmaay labaw sa tanan. Mao na siya. Mao bitaw nga ang simbahan, no? Gipaamgo kita ba nga kinahanglan ta nang gitawag tog ecumenism ba? Nga kita magkisanduro ta sa mga igsuon nato nga usa ka ilang tinuhuan, no? Tingali mahimo nga lain tag simbahan nga atong simbahan di pares ilaha. O atong worship dili pares ilaha. Pero kita nagkahiusa diha sa itong pagsidinganay, panag-iso na pagtinabangay. Mga igsuon, we are one with the Lord. No? Di nila kontra ka nato, batok sila ka nato. Even the Lord tells us that. Muna nga, pong paniya, ayaw nyo did-e. Ayaw nyo did-e. Gani, kung mabasa kasi Ebanghelyo mga igsoon, no? Pong pa ni Kristo, mga ayutan nyo babagi o did-e, layo pa kini mga tao ba, nga gitawag na ito, gusto mo, muduol ka na ako, nga mahigugma ka na ako. Mas grabe yung pagkasulti niya. Di ingon niya sulti niya ba, bantay ka mo. No? Bantay ka mo yun. Nga mahimo mong hinungdan, ngano nga kining gitawag to gagmay mga bata. No? O mga tao ba, nga tungod sa inyuhang gitawag na to gibuhat nila, sila mahalayo sa Diyos. Mas maayo pa kuno nga hiktan ang atong liog kanang gitawag na to galingan sa bato unya ilabay ta sa dagat kaysa makaangin ta nini mga igsuon na to ba nga mahalayo sa Dios nga makasala. Careful ba ta ni ini mga igsuon? Tingali ta aware ni ini ba? Di ta na aware ni ini. Ako mag-uol kay ko kanang liban na sa parokya bitaw no. Nga na ay mga igsuon na itong mga voluntaryo ba, mo-appeal sa mga ministries, mo-appeal sa mga kapunungan, no? Yes, tikwaho lang mo, mo-resign, o ka, magpalayo. Isusiho mo kung ano, magyod, yung sa, lisod kayo nyo rin. Kaya kapunungan mo diha, pero pas na kadagang intriga, kadagang libak, niya usa,
pagkapait kaysa di bulakaw diha ba. Mura mag tanawa na ba nga, we would be driving away people. Si Mahatma Gandhi, usa na si ka-Indian leader ba, fans kini siya ni Kristo. He wants to know Christ. In fact, he wants to be a Christian. Diya hitabo siyang kinabuhi, nga nisuway siya simba. Ay, yung simbahan noon, usa ka simbahan nga puros puti, niya ito man siya. Wa pasudlo eh. Unang one agad siya, ningon siya, one agad siya, mag-Kristiyanos. As simple as that. Ang angay unta gyud nato, nga pugnan, mao ni siya, yung Ginoo. Ang itong pugnan, nga angay na ito yung pugnan juga ayaw mo ang pagpakasala. Sala ay pagkasulti, puwang pa ni Kristo ba? Nga, pugnin ang hinungdan sa mga pagkasala. Kung ang imuhang kamot, no, buktong makapasala, kanimo putla ka na, may pag-usa ka buktong lang to. Ikaw, malangit kaysa kumplito ka tao sa impyerno. Kung imong tiil mo gihapon, hinungdan sa pagkasala nimo, putla ka na. No? Mas maipag, usa kay tiil, gusto ka sira sa langit, kay ito ka sa impyerno. Kung imong mata, makapasala ka nimo, lugita ka na, may pag bulhog o sara imong mata. Nga mas ito ka sa langit kay. Pero wa ni pasabot ha, ay ni buhatan ni tingali maglugit-lugit mo di mutol mo sa magtagod-tagod na sa lawas dili. Ang ipasabot ni Kristo mas lawom pa ni ana. Lawom pa ni ana, dili kana siya. Lugito ni muna, putlon ni muna ang kanang ginhingdan sa sala nga naa sa imong kalag. Sama karon sa garbo. Ang garbo mga isuon kinahanglan gid putlon. Ang paagi sa putol na mao gyud na sa pagpaubos. Kung suktian ka kung mapaubsahan lang kita ba, no? Pagka malinaw gyud. Na pagsinabtanay. Unya daka kitag mahimo. Ug mapasaylo unta. Na gyud kalinaw. Pero kung palitan ang garbo na to, padak anay tas-o o garbo, kaya imagine ka, kamutan ni sigos ni anak mo eh. Tanaw mo magtiayon o mag-away mo o tag-asay sa garbo, magpinaspusay yun, impyerno yun. Doon ako yung hibawaan, no? nga maestra lang din sila. Pero mo lagi ni, gamay lang dyan kaayo, nga ng komentaryo ba, nga nakapasakit, pero takas maggarbo. Ang gamay kay istorya, nanaway lang, ako sa kamaestra ba, kaya nakadungog siya sa iyang maestra nga ang A-N-Y-O-N-E, ang iniwan, gibasa og anyone, nga muna siya Korean ba, purting sukuan na yun. Purting gubuta na yun kayo. Nga pastilan gawa sa away, singkahanay, libakaray, nagkihaanay na pastilan. Wan agad kabing kay garbo ra gyud gamay ra kin po. Ako testigo man nila. Sus nagatiguang sila ang ilang naong pastilan tungod grabe anang kaligut ko sa kasuko. Kadaling nagatiguang sa mga panuway. Oh, dali kayo. Tanan silang duha nangamatay kanser. Pero wa agad. Pagkabatay na, ang nangaw, wag yapon, nag-anak ka, wa agad makapasaylo. Muna yung Ginoo, pastang ang garbo, putla na, lain pang putlo na to, kanag yung putlon tanang gitawag to kanang kahakog. Ang kahakog yun. No? Yung usa pagputol sa kahakog. Of course, ang pagpaambit, pag-una sa isikatao, no? Alang sa ilang kayuhan. Kaya mga igsuon, kuyaw kining kahakog. Kaniminaw mo sa ikaduhang pagbasa, puong pa sa Ginoo ba? Kamong nangadato, nagkwarta, no? Kamu, bantay mo. Kakanang inyong kaptangan o niya,
Di na makalipay ninyo, yung mga bulawan, kutkuton na siya, tayo na siya, yung sina kutkuton, ya, pagbantay mo, labi pa kamo nga dato tungod kay sa inyong pagpanlupay sa inyong isikataw, sa inyong pagpanikas, no? Sa pagpahimu sa singot sa kabos, no? Pamintahan ninyo, pagbantay mo, dato mo, nangatambok mo. Puwag pa ni Santiago kasi sa kanang pagbasa, bantay mo, tungod kay mo, tambok na kayo mo, andam na mong aslon sa impyerno. Sus! Aslon sa impyerno. Grabe. Mabitaw, ay nindot kayo I received a text message. Madre man kaya mo madre ha. Di ka ni Sir Clemens, niya kung text ba niya siya. Father, no, when God blesses you financially, don't raise your standard of living. Raise your standard of giving. And you'll be happy. O na dito, natingali, musamaray sa to ang pamalandong rumah. God opens heaven for us if we want to enter. Abligid ang langit. Pero, harap makasunod sila sa langit, ablihig yun ang inyo sang kasing-kasing alas yung sikatao. Harap makatagantan o gugma, o panabang diya sa kasing-kasing yung mahigugmaon. Because for God, for our church, there is no closed door in heaven. Open for us. Ngalan sa Mga sa Espiritu Santo. Nagato ako sa Dios nga Amahan magagagahom sa tanan, nagabuhat sa langit o sa yuta. Kung Jesucristo yung anak gabugto ang Ginoo nato. Panam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yan anak ni Maria nga Birhen, isagay sa ni Poncio Pilato. Ginasa sa krus na matay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, arabaho ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo,
Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Natong matutudlo, nagtudlo ka nato ang pagka sumusunod o pagka hulugan o pagsalikway sa tinubdan sa mga dautan. Ang atong mga pag-ampo karon atong ihalad ubang sa pagbuot sa paghimong sakripisyo aron pagsunod sa Ginoo nga moingon kita, Ginoo dungga kami. Alang sa balaang mga katawhan sa Dios nga manlimbasog sila sa pagsalikway sa tanang dautan sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nasod, diin ang mga Kristohano nag-antos tungod sa ilang pagtuo nga ang grasya sa Dios molamdag kanila. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga dili kita mahitong pawak sa kadautan tungod sa atong mga kabtangan ug sa atong kailibgon. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga higala nga nag-ugmad uban kanato, apan wala mo ambit sa atong pagtuo, nga ang Dios mugiya kanila sa matuod nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga mga angkon na nila ang pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Alang usab sa ito ang mga igsuon nga na mga seafarers, no? Nga ginikanan, amahan nga nagtrabaho sa barko, kalayo silang pamilya, no? Nga naang tanang kanisdanan diha kanila. Karon nga Dominguha, gihandom sila simbahan, giyang po sila simbahan. Karon na ang iigong grasya o kusog, kakalahutay sa trabaho, no? Sa pangdagat. Sila betayan sila sa Ginoo sa ilahang pagpanaw. Lay pag ilang pamilya nga nahibiliin din kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga among manunubos, kini mga pag-ampo nga among gidala sa imong atubangan, pagpadayag sa among pagtuo diha sa imong anak nga nagpaubos sa iyang kaugalingon sa pagpakamatay sa krus alang kanamo. Umibangon pag-usab aron mahimong among Ginoo nga mahimayaon nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Dawaton sa sakripisyo
sa imong mga alas sugay kay Maestro. O Diyos sa kaluoy, dawatan mo mga halad, himuha kining tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kiniya mo gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahang Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit. Pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod sa kaluoy ug sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayong dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang way kuno nga pag-awi. Santos kayo ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ra pagsantos ni mga gasa. Ano mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan. Mipasalamat kanimo mipika sumihatag nining adto siya mga tinun-an ug biingon. Ndawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa kalis. Ipasalamat kino pag-usabog midahig.
Mihatag din ngadto sa mga tinun-an ug biingon, dawata kini, Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron mga salama pa sa haylo. Buhata kini, haron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kabatayon pagkabanahon ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kaming nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Hinunumi ginuwi mong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinunumi sa mga igsuong nga matay, malaumon nga banhaw sila tanang nga matay, dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanan. Himuang kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o mga santos, uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mga po kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos.
kami kanimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Ang tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Mahilayos tanang kasamok. Samta nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Hesus Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawang mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kanunay manaa kaninyo. Pakita itong panag-inig sunay. Kining kordero sa Dios nagawag tang sala sa kalibutan bulang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ano lang sa kamang kalawat kanino kamulong lamang na maayo. Lawas ng Kristo bangkampi ka na ko alam sa kinabuhi tayo. Ang dugo ng Kristo bangkampi ka na ko alam sa kinabuhi tayo. emptiness in your heart in vain we deny. Him alone is our hope. In Him alone is our strength.
living of love and eternity. Magampo kita. O ginuhi mo ang kining misa, di na mong gisangyong kamatayon ni Kristo. Magadala ka na mo sa kaluwasan, o mahiusan ang mutipon kaniya diya sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit at kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Nga ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini ang mga pangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo imong anak. Nga buyhog hari uban kanimo, Diyos kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa to ang regular donors sa TV Mass, atong choir ang Santa Maria, atong pilgrims and offerer, World Apostolate of Fatima, Blessed Sacrament, Crusaders of the Holy Face of Jesus of Santo Rosario, Knight of Columbus Council, San Vicente, 7204. O tanang nibulig ni Santos nga misa. Salamat sa tanan. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ang misa dali inyong kalinaw og gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.